Subling giawag sa Department of Health Region 12 ang katauhan kalabot sa pagpakgang sa breeding site sa mga lamok nga magdala og dengue ilabi na karong ting-ulan. Kini bisan pa man ubos ang kaso niini karong tuiga kung itandi sa milabayng tuig sa Region 12. Pagpatuman sa Portis nga taob, taktak, tuyo, takip nga pamaagi sa pagbatok sa pangitlugan sa mga lamok, mas gipahugtan. Aniya ang report. Naabdan sa GMA Regional TV1 Mindanao ang residente nga si Conchita Asido nga nanilhig sa tugkaran sa iyang panimalay sa Zone 6 Barangay Bula, General Santos City. Nagapanglimpyo siya aron masiguro nga walay tubig nga mapundo sa mga container nga posibleng pangitlugan sa lamok. Nabalaka manggod siya nga basig magkadengge na sab ang miyembro sa ilang pamilya. Baguhay lang kuno na ayo ang 3 anyos nga apo niya nga lalaki human nagkasakit og dengue. Tunga time ting ulan lagi naglamok. Muto gapaaso gud sa mga loyo ana. Manglimpyo sa palibot. Sa tala sa Department of Health Region 12, miabot na sa 7,128 ang dengue cases sa Region 12 gikan January 1 hangtod July 12 ding tuiga. Apan mas ubos kini og 40% kung itandi sa susamang period sa milabayng tuig nga ana sa 11,883. Apan bisan pa nga ubos kini, padayon gihapon ang DOH-12 sa pag-awhag sa katawhan kalabot sa pagpakgang sa mga pangitlugan sa mga lamok nga posibleng magdala og dengue. Gawas sa 4S strategy nga search and destroy, secure self-protection, seek early consultation, and support fogging operation in outbreak areas only, mas gipasimple na nila ang kampanya kalabot sa pagpakgang sa mga breeding sites sa mga lamok. Mao kini ang Fortis nga taob na lalagyan, taktak ang tubig, tuyo ang paligid ug takip sa lalagyan. Ang fogging operation dili matudpag ginarekomenda nga pagahimuon sa mga residente sa komunidad. Hindi siya ina-advocate ng ganun sa community kasi hindi siya agad-agad pwedeng gawin nakasimple tulad ng taob, taktak, tuyo, takip. So when it comes to fogging, by request po yan at kakailanganin po ng budget dyan kasi mahal. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.